Maayong adlaw ka natong tanan. Happy 23rd Charter Day celebration sa atong dakbayan. Sa atong Mayor Dukboy Flores, sa tanan membro sang gunyang panglungsod ug sa tanan mga kawani sa atong dakbayan ug sa tanang katawhan. Congratulations. Manginaw kong tako na padayon ang atong kalambuan, padayon atong paghigugma sa dakbayan, maura ni atong dakbayan, atong higugmaon ug atong alagaran. We stand, we work and heal as one. Manginaw kong tako kung paghigugma sa atong siyudad makanunayon. Kung atong pagserbisyo sa atong siyudad, makanunayon gyapon. Kung atong pag-alagad, gikan gayod sa atong kasing-kasing ug sa atong una-una, walay lain atong una-unaon, kundi ang kayuhan lang sa tanang katawan sa dakbayan sa Malaybalay. Padayon, padayon ang kalambuan sa dakbayan sa Malaybalay. Mabuhay Malaybalay! Happy Charter Day!